karon magpadayon ta sa atong siri balik sa sukaranan, no? Diin sa titulo mismo giingon nga mobalik kita sa sukaranan, sa sinugdanan sa mga pundasyon nga gikinahanglan o kinahanglanon sa atong pagtuo diha sa Kristohanon nga hinungdan. So kinahanglan gyud ta ani mga igsoon nga mobalik gyud ta kay usay mulayo na kayo ang atong biyahe lanat sa atong kinabuhi nga Kristohanon apan kita dunan ni tay nalimtan dito nga mga pagtulun-an nga atong nagian. So kinahanglan gayud i-refresh nato ang atong hunahuna, atong kasing-kasing mao nang mobalik ta sa sukaranan. Mao ni atong siri karon. Ang atong gisgutan mahitungod sa Biblia. Ato nang nahuman ang Biblia unya kinsa ang Dios, ang sunod kinsa si Jesus, which is mao ni ang ato ang gisgutan karon nga Domingo. Nya sunod mga igsoon kinsa ang balang espiritu ug ang katapusan ang mahitungod sa atong tagsa-tagsa kakaluwasan. Importante kayo kay bisan pa sa mga Kristohanon usahay makita makalimot sila nga wala gyud tay katampo sa atong kaluwasan busag gihagyo ko nga mo dasig ko kamo nga mo attend mo nini ato ang mga siri nga himuon. So salamat. Kini atong wali karon gikutlo ni nato ang sitas, no? Naa sa Juan 1:1 ug sa 1 Juan 4:2. So akong gihangyo ang kongregasyon agi og pagtahod sa pulong sa Dios. Manindog ta mga igsoon kay atong basahon. So atong ginutlo ni sa Juan 1:1 ang Biblia. Ang uluhan ning ato ang sermon karon mao ni si Jesus ang unang bahin. First part pa ni sa ato ang giwali karon. So atong basahon ang bersikulo nga atong pagasundan mga igsoon. 1 Juan 1 nag-ingon, sa sinugdan mauna ang pulong. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So Juan 1:4 o 1 Juan 4:2 nag-ingon, inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios, pinaagi niini ang matag espiritu nga mag-ila nga si Jesucristo mianhi diha sa unod iya sa Dios. Magampo ta mga igsoon ato idukot tong mga ulo atong iusa ang atong kasing-kasing diha sa kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Langit ng Amahan, salamat Ginoo ini kahaponon. Lord, among gisurrender kanimo ang tanan Ginoo Lord God ang among kinabuhi. Bisan pa man Ginoo Lord God ang tanan namo nga nakabalda Ginoo Lord sa among pagsimba kanimo pagdaig ni kahaponon Lord, agampo kami Ginoo God nimo kaning kuhaon Lord. Tagi lamang kami kasing-kasing Ginoo Lord God, masinugtanon Ginoo. Atagi kami kasing-kasing Ginoo Lord God, nga malumo Ginoo God. Nga amo gayon dawat Ginoo kun unsa may mga pagtulun-an imong ihatag kanamo. Dihugi ang matag usa Ginoo ini kahaponon ug tuguti kami Ginoo nga pinaagi sa imong balang espiritu nga pagpanglihok sa imong taliwala, ikaw Ginoo magahatag og kaalam, magadihog sa matag usa ug ikaw Ginoo magahatag kanamo kahibalo. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. Kining tanan Ginoo Lord God dili namo mahimo kun wala ka Ginoo. Salamat sa imong gugma, grasya, kaluoy o God. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Maningkod ta mga igsoon. So mao ni ang uluhan sa ato ang sermon karon sa atong wali si Jesus. Mao ni ang unang bahin, kay gibahin ni nato kaduha, no? So klaro kayo nga si Jesus nagbarog ingon nga sentro sa ato ang o sa personalidad gikan sa panglantaw sa kasaysayan. Sabot nini ang sentro gyud sa panglantaw sa history o sa kasaysayan wala ang nasentro nga personalidad ilabi na gyud sa mga Kristohanon kundi si Kristo. Sa atong nasayran si Jesus wala gayon magsulat og bisan unsa. Wala ni siya mahimong writer, wala siya magsulat bisan unsa apan nahibalo mo nga pipila sa labing bantugan ng mga buhat sa literature gidasig sa iyang kinabuhi. Wala gayud siya magpintura o magpaint, no? Wala siya mahimong pintor. Magpintal siya og usa ka hulagway apan pipila sa labing nindot nga mga dibuho gikan ni Michelangelo o Da Vinci na dasig og na inspired gayud kaniya. So wala siya gi-compose nga musika, wala ni siya maghimo og kanta mga igsoon. Apan si Handel, Beethoven ug si Bach mao ni mga inila kay mga composer nakabot ang ilang kinatas-an nga kahimpitan sa mga awit nga ilang gisulat sa pagdaig diha ni Kristo. So atong makita nga wala gayud siya nga dili nato mahimo nga dili siya mahimong sentro sa personalidad dinhi sa paglantaw sa kasaysayan. So bisan tulo ka
tuig ra nagtudlo si Ginoong Hesus, naibalo mo 3 years ang iyang ministry. Ang iyang influensya mas labaw pa sa tanang tao nga buhi man o patay. Sa tulo ka tuig niyang pagministry, nagtudlo siya, ang iyang influensya labaw sa tanan. Halos tanang relihiyon naghimo og espesyal nga dapit para ni Hesus. Naibalo mo ba na? Halos tanan nga relihiyon naghatag og dapit, espesyal gyud nga dapit alang ni Hesus. Ang Muslim, relihiyon nga Muslim, naglantaw kang Hesus isip labing bantugan o labing bantugan nga propeta sa wala pa moabot si Muhammad. Apan gisalikway nila ang idea. Gisalikway ang idea nga siya propeta. Bisag bantugan siya nga propeta, apan gisalikway nila ang idea nga siya anak sa Dios. Wala sila mo ila nga siya anak sa Dios. Ang Hinduismo o Hinduism atong makita din nagtahod kang Hesus ingon nga usa ka unibo gitawag na unibo, mao niya nagkalain-lain nga Dios ang ilang gihimo, Dios ug Diyosa. Ang relihiyon sa Mormon nakaangkon usab sa atong naisgutan na sa una, ang relihiyon nga Mormon nangangkon nga si Hesus mao ang espiritu nga igsuon sa yawa. So mao nay bugat, no? Mas maigi nang masayod ani mga igsuon dili man ni pag unsa sa atong mga kaigsuonan, apan kita kinahanglan magmatatas ka matuoran nga dili mahitumpawak sa bungaw sa kalautan sa mga pagtulunan nga dili mao. So kinahanglan atong tan-awon gid ato ang asusihon gid ato ang matagtulunan nga atong dawaton. So kasagaran sa mga tawo karon gidawat si Hesus isip maayo nga magtutudlo. Kini usa ka tawo nga dili balaan apan mianhi aron pagsulti kanato unsaon paghigugma sa ubang tawo. Gitan-aw nila nga dili balaan. So kinsa man gyud ni si Hesus? Dili ikalimod nga si Hesus mo'y sentro sa kaysaysayan sa ato ako nang gipamulong. Walay sama kaniya. Giila siya nga usa ka bantugan nga magtutudlo, usa ka leader sa relihiyon, usa ka propeta, anak sa Dios ug siya mismo Dios. Mao na si Hesus. Mao na atong gitan-aw din mga igsuon. Ug bisan pa mga pag-angkon nga iyang gihimo, siya dunay siya gipang-angkon ingon man usab sa gibuhat sa uban bahin kaniya. Mao hinoy nagtukmod kaniya ngadto sa walay katapusan nga kontrobersyal siyang kinabuhi. So siya pagpangangkon nga siya Dios, daghan na nagkontra, daghan naglagot, apan dili sa mga Kristohanon, dili kaninyo kanato tungod kay kita nasayod nga si Ginoong Hesus Dios ug manluluwas ug matuod nga Dios. Matud pa ni J. Scott Duval, no? Na siya atong gihubad ni sa Cebuano, ningon din ni si Scott Duval. Ang kasing-kasing sa Kristohanong pagtuo usa ka tawo. Sa tinuod ang Kristiyanidad mao si Hesukristo. Ang usa sa mga nang-angkon nga Kristohanon kinahanglan mahibalo kinsa sa Hesus. So nasayod ko ni ata dinhi karon nangangkon ta nakailata ni Hesus. Apan ang pangutana kinsa man si Hesus sa atong kinabuhi. Mao na atong pangutana. So usa sa mga pangutana ni Hesus sa iyang mga tinun-an mao kini. Sa usa ka bersikulo niingon si Hesus, kinsa man ako? Gipangutana niya ang mga tinun-an, kinsa man ako? No? Naa sa tay i-consider ng mga pangutana dinhi gaingon nga si Hesus tao na himong Dios o si Hesus Dios nga nagpuyo diha sa tao? O si Hesus baka espiritual nga nilalang gisugo sa Dios nga mahimong tao? O si Hesus tinuod nga Dios, tinuod nga tao? So atong makita dinhi, kini atong gibasa, ang pinakatinuod gyud nga pagkatao ni Hesus, siya gyud Dios. Siya tinuod nga Dios, 100% siya nga Dios, 100% usab siya nga tao. So dili na makita sa mga ordinaryong tao, ang Dios lamang makasulti kanato mahitungod sa kinaiyahan ni Hesus. Dili nato matugkad apan gipaila nga siya Dios ug siya tao sab. Ang pinakasentro kung unsay gisulti kanato mahitungod ni Hesus, si Hesus Dios ug si Hesus tao. Mao ni atong timan-an sa tinuod nga Dios, usa siya ka tinuod nga Dios ug usa ka tinuod nga tao. Asa man nato ni makita atong tan-awon sa usa ka bersikulo dinhi sa Juan 1:1. Atong tan-awon mga igsoon ug atong basahon. Nag-ingon din ni Juan 1:1, sa sinugdanan mauna ang pulong. Kisa maning pulong? Si Hesus.
ug ang pulong si Hesus uban sa Dios, ug ang pulong Dios. So sa ato pa, gikan pa sa sinugdanan diha na si Hesus. Ug si Hesus uban sa Dios, ug ang si Hesus Dios mismo. Atong basahon ang usang bersikulo, Juan 1:4-2, nag-ingon, inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios, pinaagi niini ang matag Espiritu nga mag-ila nga si Hesukristo mianhi dinhi sa unod iya sa Dios. Matag usa kanato dinhi, matag usa nga mga katawhan nga moila nga nianhi si Hesus nga nagpakatao. Mao kanay giila niya nga iya sa Dios. So sa Ebanghelyo ni Juan, atong makita nga nagsulti kanato si Hesus Dios, ug sa iyang sulat nagsulti kanato nga si Hesus tao. So atong bahinon sa duha ang atong pagtuon karon. Atong i-divide kaduha. Ang una, atong tan-awon ang kinaiyahan ni Hesus sa iyang pagka-Dios. Ang ikaduha, tan-aw nato ang iyang kinaiyahan sa iyang pagkatao. Apan tungod kay dili man nato ni mahuman mga igsoon, taas man kaini, unahon nato ni paghisgot ang kinaiyahan ni Jesus sa iyang pagka-Dios, ug sa sunod semana ato ning hisgutan ang ikaduha. Kinahanglan kita masayod niini aron kita mapanalipdan sa mga sayop nga magpagtulunan mahitungod ni Jesus, kay daghan kayo nagtudlo kanato nga si Jesus tao ra gyud, no? Mao na ang nakapakugang yun ako nga nga si Jesus man igsuon man ni igsuon masyawa. Lisod kayo nga pagtulunan mag-igsuon sa mag-amping kita, no? Kinahanglan mapanalipdan kita sa sayop nga pagtulunan mahitungod ni Jesus. Kinahanglan masayod kita niini aron aduna kitay kagawasan, aduna tay kumpiyansa pagduol kaniya nga nakasabot sa atong panginahanglan. Walay lain nakasabot sa atong panginahanglan, siya ra gyud, ug siya mutagbo niini. No? Ug maghisgot usab kita sa importanteng aplikasyon niini. Kung nangano nga ikaw ug ako kinahanglang mutubo diha sa kahibalo sa kasinatian kung kinsa si Jesus. So importante kaayo nga kinahanglan masayod kita ug mutubo kita diha sa kasinatian kung kinsa gayod si Jesus, no? Si Kristo importante usab kaayo gyud. Importante usab kini tungod kay ang pagkaila nato ni Jesus mao ang nagpadayon prioridad sa mga Kristohanon. Kisa may wala nga Kristohanon dinhi nga wala mohatag og prioridad dinhi sa atong pagkaila ni Jesus, wala. Nga o ganing gitawag tag Kristohanon o Christian kay mga followers man ta ni Kristo, sumusunod man ta ni Kristo. Kini ang paagi nga kita magtubo sa atong relasyon uban ni Jesus. Karon magsugod kita sa unang bahin sa pagka-Dios ni Jesus. Atong unahon tagsaon kini mga igsoon. Una, ang persona ni Jesus, ang iyahang pagkatao, no? Doon na siya mga bahin. Unang bahin na si Jesus ang tinuod nga Dios. Si Jesus ang tinuod nga Dios. Ani ang unang pangutana? Giunsa man nato pagkahibalo nga si Jesus mao ang Dios? Mao nay pangutana nga ato ang tan-awon dinha. Tubag na ani mga igsoon sa mga bersikulo. Juan 5:18 nag-ingon ang Biblia. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw sa igpapahulay, kundi tungod usab kay ang Dios iya manggitawag nga iyang amahan. Ug tungod nini iyang gihimo tupong sa Dios ang iyang kaugalingon. Mo niya to makita nga mga bersikulo ngano nga gikalagutan siya sa mga tao. Kinahanglan masayod usab kita nini kay sa Juan 14:9 nag-ingon, si Jesus mitubag kaniya, kadugay na nako nakig-uban kanimo ug wala ikaw makaila kanako. Filipi, iyan mga tinunan si Filipi. Ang nakakita kanako nakakita samahan. Nganong nag-ingon man ikaw nga ipakita kanamo ang amahan. So giingnan niya ang iyang mga tinunan, usa si tinunan si Filipi. Wa gid ay ka makaila kanako. Tanaw na to sa Juan 8:58, unsa may nag-ingon niya. Si Jesus mingon kanila, sa pagkatinuod gayud, mag-ingon ako kaninyo, nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. Bugat kayo ang claim niya, may igsuon. Mauna nga ang mga Parisiyo, dili gid mosugot, naglagot gina niya. Tungod kay, sa ilang tanaw, usa ni ka blasphemy, o pagbugal-bugal, bugal-bugal sa Ginoo, no? Sa Dios nga amahan. Gingon niya dinhi, sa wala pa si Abraham,
mao na ako. So ang giingon din nga ako, mao ang personal nga ngalan sa Dios sa unang tugon. Sa Dios sa daang tugon mao na siya sa dihang nangutana si Moses sa Dios unsay itubag sa mga Israelita. Sa dihang gisugo siya sa Dios, niingon siyang nangutana kung kinsa ang nagpadala kaniya. Makita nato unsay gisulti sa Dios ngadto ni Moses sa Exodo 3:14 nag-ingon. Ug ang Dios miingon kang Moses, ako mao ako. Ug siya miingon isulti kini sa katawhan sa Israel. Siya nga miingon nga ako mao ang nagsugo kanako nganhi kaninyo. Mao ni giingon ni Moses siya, unsa may akong itubag kun mangutana sila kisa may nagpadala kanako sa dito sa katawhan sa Israel. Mao nang niingon ang Dios nga ingna nga ako mao ako. So kana ang samang pulong nga gigamit ni Hesus sa pagtumong sa iyang kaugalingon sa Juan katong atong gibasa sa Juan 8:58 mao ni ang pagtumong ni Hesus iyang kaugalingon. Ingon siya nga sa wala pa si Abraham mao na ako. So sa ato pa iyang giila ug iyang gipadayag nga siya Dios. Sa pag-ingon ni Hesus nga ako mao, atong makita ang naglagot ang mga katawhan. Kay mipunit og bato ang mga tao, so makita nato sa sunod ng bersikulo, mipunit og bato ang mga tao kay aron siya patyon. Naglagot ang mga tao. Bisan pa nasayod si Hesus ug ang iyang kaaway, nahibalo nga siya nag-angkon nga siya Dios. Unya kadaghanan pagyud sa tao, sa mga katawhan, nagtuo nga aduna gayoy Dios. Pagmauna, sa ako nang ingon sa unahan, nga kinahanglan ato gimasayran aron dili ta masimang sa atong mga pagtulon-an mahitungod ni Kristo ug mahitungod sa Dios. Kana ang sama ngalan nga gamit ni Hesus sa pagtumong sa iyang kaugalingon diha sa Juan 8 katong atong gibasa, no? So mao na ang una, si Hesus giingon dinhi nga si Hesus miingon nga siya Dios, mao ni ang una. So ang ikaduha nini ang uban mga tao. Ang uban miingon nga siya Dios. Dili lang siya nag-ingon nga siya Dios, apan daghan sa mga katawhan nga nag-ingon nga siya Dios. So kung mobalik ta sa karaang tugon, si Isaias na nagna mahitungod ni Hesus, no? Mao ni verse nga kasagaran ginato, mao gini magsigi og tumadungog ang kani nga bersikulo sa Pasko, no? Atong basahon. Isaias 9 bersikulo 6. Nangingon nini kay alang ka nato ang usa ka bata na tao. Alang ka nato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan ipahiluna sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan tawgon og kahibulungan. Magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa panagdait. Mao ni ang gihatag ni Isaias, no? Mao ni ang iyang gisulti dinhi sa iyang pulong nga iyang sultidaan kung kinsa ni nga bata way lain kini si Jesus. Mao ni iyang propesiya nga nahimo gyud unatuman gayud sa pag-abot sa bagong tugon. So nagpadayon kini sa bagong tugon. Panalitan ug atong itandi, no? Ang gisulti ni Pablo sa Filipos ug sa gisulti ni Isaias pinaagi nini atong basahon. Isaias 45:22 ngadto 23 ningon dinhi, dangop kanako ug mga luwas kamo tanan kinatumyan sa yuta kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Sa akong kaugalingon ako nanumpa gikan sa akong baba, migula diha sa pagkamatarong ang pulong nga dili na mabakwi. Kanako ang tanang tuhod mapiko, ang tanang mga dila manumpa. Mao man ni atong nabasa dinhi sa 45. So unsa atong tan-awon gyud sa pagsulti ni Pablo sa samang pinulungan sa Filipos sa pagtumong gayud ngadto kang Hesus. Atong tan-awon basahon nato mga taga Filipos 2:10 ngadto sa 11. Atong basahon. Atong tanawon kung unsa iyang gisulat. Ningon dinhi, aron nga diha sa ngalan ni Hesus ang tanang tawo muluhod dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug ang tanang dila magsugid nga Ginoo si Hesukristo alang sa pagdaig sa Dios nga mahan. Di ba kun imo nang itandi susama gayud ang propesy ni Isaias ni adtong unang panahon sa udaang tugon ug ang gisulti dinhi ni Pablo nga gisulti niya sa mga taga Filipos. Sinumdumi nahibalo gyud mo nga sa wala pa si Pablo mahimong magtotoo siya usa ka Parisiyo. Kanang Parisiyo suhito kay nas balaod. Nahibalo mahitungod sa daang tugon, mga kasulatan busa sa diyang
iyang gipatin-aw ang pagkaginoo ni Hesus ngadto sa mga magtotoo, iyang gigamit ang basahon sa Pilipos. Gituyo niya ang paggamit sa sama nga pinulungan ni Isaias alang ni Pablo usa kapag pasipala ang iparihas ang mga pulong sa Dios sa uban. Iyan ang giparihas tungod kay nasayod siya nga si Ginoong Hesus Dios usab, dili ordinaryong tao. Kay ordinaryong tao iyang itupong o iparihas ang pulong ni Isaias, gipropesiya niya alang ni Hesus, ug tao nga ordinaryo mauna ang pagpanamastamas. Apan kini iyang giparehas tungod kay nasayod siya nga si Dios, si Hesus mismo Dios. Nag-ingon dinhi nga ang iparehas ang mapulong sa Dios sa uban matag tuhod, muluhod, matag dila, makumpisal tungod kay si Hesus mao ang Dios. No? Daghan kayo mga propesiya, mga igsuon nga atong ipadayag ninyo nga aduna gayoy mga katumanan nganha sa bagong tugon. Atong basahon ang Hebrehanon 8, nag-ingon dinhi. Apan mahitungod sa anak, siya mingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kangturan, ang matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. So ang tagsulat sa Hebrehanon nagkutlo gikan sa Salmo 45 bersikulo 6 nga usa ka panagna ni Hesus. Daghan atong makita dinhi nga ang mga panagna nga gihimo sa daang tugon aduna gay katumanan sa New Testament, sa ato ang Bag-ong Testamento o Bagong Tugon. Ingon dinhi, ang tagsulat sa Hebrehanon, mao ni akong gibasa, mao ni ang nagdala kanato sa ikatulo. Ang iyang gibuhat mahimo lamang sa Dios. Ang iyang gibuhat mahimo lamang sa Dios. So, ug atong mahibaluan og nahinumduman nato sa dinhi pa siya sa kalibutan ang iyang pagdawat sa pagsimba. So dinhi pa siya Hesus sa kalibutan, iyang gidawat nga siya gisimba. Iyang gidawat nga siya gidaig, iyang gidawat nga siya giampuan tungod kay balo siya mismo nga siya Dios. Daghan ang bisimba kaniya. Ato makita sa Mateo 8:2 ang sanglahon nga naayo. Ang babae sa Mateo 15:26 naayo. Ang inahan ni Santiago ug Juan sa Mateo 20:20 naayo. Ang tao nga nasudlan og datang espiritu giayo niya sa Marcos 5:6. Ang buta nakakita sa Juan 9:38. Iyang gidawat ang maong pagsimba. Wala niya balibari, wala niya isalikway. Juan 20:28-29, Mateo 14:33 o 28:9. Daghan pa kaayo nga mga bersikulo nga makapamatuod niini, no? At ang iyang mga disipulo nagampo ngadto kaniya, usa kini ka ebidensya nga siya gayo Dios. Tungod kay iyang mga disipulo nagampo kaniya. Ato lang mabasa sa Buhat City 55:59. Ato lang na inot mga igsoon, no ni makausa wala gayo mingon si Jesus nga pagsimbas mga iyang mga tinun-an, wala gina siya mingon nga sayop ka. Sayop ka. Wala siya mingon ni anak. Wala siya mingon sayop ka, ayaw kog simbaha kay tao lang ako sama kanimo. Sa diyang miingon si Tomas sa Ginoo, Dios, Ginoong Dios, Dios ko. Sa Juan 20:28, gimpamatud-an ni Hesus si Tomas sa iyahang pagtuo. Wala niya isalikway. Sa laing bahin kung hinumduman nato ang kasinatian ni Pablo ug Barnabas. Kani si Pablo ug Barnabas mao ni nagmisyon ngadto sa Listra. Ug sa dihang ang mga tawo nga misuway pagsimba kaniya, ingon ini ilang gisulti kay pag-abot nila dito sa Listra nanluhod ang mga tawo ngadto nila ni Pablo og ni Barnabas. Nang luhod sila kay ilang gitan-aw nga Dios. Apan unsay giingon nila sa Buhat 14:15 atong basahon, ningon dinhi, mga tao nganong nagbuhat kamo niini? Kami mga tao usab nga sama ra kaninyo og kinaiya, ug kami nagdala kaninyo og mayong balita aron kamo mubiya gikan niining mga butang nga walay kapuslanan ngadto sa buhing Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga anaa nini. Atong makita dinhi nga maong bersikulo nga ilang gisalikway, ilang gibadlong, ilang gibalibaran ang gihimo sa mga tao sa pagsimba ug pagdayo kanila kay sila nasayod nga tao lamang susama kanila nga gisugo sa Dios aron pagsangyaw sa mga balita. Ato makita maigsoon kung si Jesus dili Dios, iya untang isalikway ang tawhanong pagsimba nga gihimo sama sa gihimo ni Pablo ug Bernabe. Apan sa dihang gisimba siya, wala niya gisalikway. Hinunua, iyang gidawat ang pagsimba o gipanalanginan ang mga tao samtang sila nagsimba
kaniya. Mao ka na nagpamatuod nga kini siya gayud usa ka Dios. Ug nahibalo ba mo mao ni nakapayabag sa mga kontra ni Hesus? Nakapayabag sa una-una sa mga leader sa relihiyon nga nibato kaniya, nga dili nila madawat nga ang pagpangangko ni Hesus nga siya Dios tungod kay alang kanila usa kini kapagpasipala. Wala man sila motanaw. Tungod kay gusto sila nga kung unsa ilang nahibaluan mo ang nagilang tumanon, unsa man na mao ni garbo mga igsuon sa tao. Kauban gina sa tao ang garbo, depende ra gina gimong gamiton og dili, no? Sama ani mga tawhana tungod kay garbo nila nga dili sila lupigan ining tao nga wali ni mailhi, mao nang supak gyud sila. Apan si Jesus nagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga alang sa mga relihiyosong mga leader. Ang Dios lang ang may katakos sa pagbuhat niini. So nakita din sa mga sa relihiyosong leader nga nagpadayon siya sa pagpamuhat nga buhat nga ang Ginoo lamang ang makahimo nini sa pagbuhat. Sa kana lang diha nga pulong makita unta nila nganong gihimo na ni Jesus. Nganong nakahimo si anak nga buhat lamang sa Dios ug ang Dios lamang ang makapahimo nini. So hatagan ko kung mga pipila nini, iyang gipasaylo ang sala. Buhat kini sa Dios, mabasa na nimo sa Mateo 9:1-9, no? Ug Marcos 2:1. Inot lang nato, naa na dinhi ato ning tan-aw natong notes. Ug ang tanang paghukom anaa sa iyang mga kamot, Juan 5:27. Mga buhat 17:31. Siya nagpadala sa espiritu. Kinsa may tao makapadala og espiritu? Wala. Si Jesus kana mga igsoon sa Juan 15:26. Iyang gibanhaw ang mga patay ni samot na kay way tao makabanhaw sa patay. Makita na sa Marcos 5:35-43 ug Juan 1:38-45. Unya siya ang magbubuhat. Siya ang magbubuhat, mga Kolosas 1:16, mga Hebrewanon 1:10. Tanawa lang ninyo inyong mga notes, naa na tanan kato kong gisulti, importante kay na mga igsoon. Iyang gituboy ang tanang butang. Siya ay nag-lift up sa tanang butang, 1:17, mga Hebrewanon 1:3. Ang iyang pag-angkon, may ato makita dinhi. Una ang iyang pag-angkon. Unya ang ikaduha ang gisulti sa uban. Ang ikatulo ang iyang pagdawat sa pagsimba. Si Jesus mingon nga siya Dios. Ang uban mingon usab siya, mingon usab nga siya Dios. Ang iyang gibuhat mahimo lamang sa usa ka Dios. Unya arita sa ikaupat nga pagmatuod. Ang iyang mga pangangkon gisuportaan sa mga ebidensya. So naa di ay ebidensya. So sa wala pa moabot si Jesus, ang mga propeta miingon na siya mahimong Dios. So nining panahon na samtang naglakaw si Jesus sa yuta, si Jesus miingon, ako ang Dios. Ningon gid siya. Ug human sa iyang kamatayon ug sa pagkabanhaw, ang iyang mga sumusunod nagpadayon pag-ingon nga siya mao ang Dios. Mao ni ang nagpamatuod. Mao ni ang ebidensya. Apan asa man gyud ang ubang ebidensya. Buti pasabot adunay daghang mga tawo nga nangangkon nga sila Dios, daghan naman kaayo. Naa diha sa ningon siya nga anak siya sa Dios ug siya Dios. Nasa Davao. Ang kalainan kang Hesus mao nga ang iyang kinabuhi gipaluyo sa iyang pag-angkon, iyang gisuportaan, iyang gipakita nga tinud-anay gyud ang giingon. Imagino na nimo usa ka korte nga naghusay sa usa ka tawo nga naningkamot sa pagmatuod nga si Hesus mao ang Dios. Daghan siyang mga saksi, daghang mga saksi nag-ingon si Hesus Dios. Ang mga propeta, ang mga disipulo, si Hesus mismo midala sa baruganan sa saksi, gidugang sa bugat o gibugaton ining personal nga pagmatuod. Mao ang tulo ka gamahanang ebidensya nga gipresentar sa ato ang atubangan. Mao ni ato nakita, katong atong gibasa, mao ni daghan kay mga ebidensya nga makaingon kita si Kristo Hesus Dios gyud. So atong makita dinhi ang mga ebidensya usab nga gipresentar. Una, ebidensya sa tagna. So ari nato magtan-aw na usab kita sa ebidensya gikan sa mga tagna may tungod kaniya. So ato naman ay propesya na hisgutan ni nato sa unang wali. Ningon dinhi paminaw sa mga pulong ni Hesus. Lucas 24:44 nag-ingon. Atong basahon. Mao ni ebidensya sa tagna sa iya. Ningon dinhi unya mingon siya kanila, kini mao ang akong pulong nga gisulti nako kaninyo sa kauban pa ako ninyo nga ang tanan na sulat mahitungod kanako diha sa balaod ni Moses ug sa mga propeta ug sa mga salmo kinahanglan gayud nga matuman. Sumao ni ang iyang gisulti ni Jesus, no? Ug tan-aw ninyo sa inyong notes, tanawa inyong mga notes sa pipila ka mga panagna nga gituman ni Jesus ug unsa ka detalyado ang pipila niini
nga mga panagna nga gibutang nato dinha sa ato ang notes sa Old Testament. Kauban ang mga references ngadto nagpahayag sa katumanan nini sa New Testament. Kung makita ninyo mga igsuon, atong tan-awon diri sa likod nga bahin. Daghan kayo ni siya kay ug ako pning isulti tanan wa na di na ta mahuman. Daghan kayo makita nimo 32 ni uwa ko masayop. Kani dinhi sa ikaduha nga pahina makita ninyo. Mao ni siya ang mga panagna. Ang panagna nga una example ako ihatag na tao sa usa ka birhen. Nabasa na sa Isaiah 7:14. Gipamatud-an na mga igsuon sa Mateo 1:21-23. Ikaduha nga example na nako, duha lang ako basahan kay perti tasa. Usa ka kaliwat ni Abraham sa Genesis 12:1-3 gisulti kini, sa 22 ug 18 gisulti kini sa Genesis. Gisulti usab kani ang katumanan dito sa Mateo 1:1 ug sa Galacia 3:16. Mao ni nga kani inyo ning dad-on nya dito sa inyong panimalay, sa inyong quiet time, tan-awa ninyo ang mga gisuporta dinhi nga ang propesiya adunay katumanan. Dili lang kini tanan mga igsuon ang propesiya apan daghan kini kaayo, no? So atong tan-aw ng ebidensya sa iyang milagro. Gingon dinhi sa dihang si Juan tigbautismo nga dito sa bilangguan nangutana kung siya ba si Jesus. Nangutana si Juan Bautista. Gisugo ang iyang mga tao, ningon siya nga ikaw ba si Jesus? Paano siya gihimo ni Jesus? Gitudlo siya sa mga milagro o sa iyang mga nahimo. Lucas 7:20-22 nag-ingon sa 20, nag-ingon sa pag-abot sa mga tao ngadto kaniya sila miingon, gipaanhi kami ni Juan nga tigbautismo sa pagpangutana kanimo, ikaw ba gatong moanhi o magpaabot ba kami sa lain? Sa bersikulo 22 na, wa na to na masulat din inot na ninyo, mauna ang tubag ni Juan, giingon siya nga, wa ba nimo makita ang giingon din nga ang nagmilagro si Jesus diin ang mga buta nakakita, ang bakol nakalakaw, ang mga sanglahon na ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga patay na banhaw ug ang maayong balita iyang giwali. Mao ni giingon ni Jesus ngadto sa mga katawhan ni Juan nga mao ni ang akong gihimo, kamo na ang pagmatuod kung ako ba ang inyong gipaabot, no? Makita gyapon na ninyo sa notes, naana din ha, tanan kanang buta nakakita, bakol nakalakaw, sanglahon na ayo, ang bungol nakadungog ug ang patay nangabanhaw. Ang katapusan na mao na ang maayong balita giwali. So wa pa gani labot kun iunsa sa gahom ni Jesus ibabaw sa kinayahan sa dihang gipakalma niya ang unos. Ug inyong nasinati to, inyong nabasahan kining Mateo 8:23 ngadto sa 27 nga sa dihang nagsakay sila sa sakayan ang iyang mga tinun-an na balaka. Kay tungod si Jesus natulog lamang pag-abot sa unos, hadlok sila mga matay ilang giduol gipukaw nila nga magpasagdan lang ba kuno niya mga matay ta. Ingon ba na usahay na atong pagtuo, no? Primero hugot kay atong pagtuo, sa sugod hugot kayo. Mura tag mga tinun-an ni Jesus nga kuyog si Jesus dito sa sakayan, karon iyang gipukaw kay hadlok lang mga matay sila. Diha makita nato kung unsa gyud kagamay o kamubo sa atong pagtuo. So mao na atong timan-an gyud mga igsuon nga naagi dinhi ang iyahang propesiya, una ang milagro ikaduha ug ang ikatulo ani mao ang ebidensya sa iyang panagna. Naay ebidensya usab atong makita sa iyang panagna. Usa ka butang alang kang Hesus sa pagbanhaw ni Lazaro gikan sa lubnganan. So usa kini ka ebidensya ang iyang pagbanhaw ni Lazaro sa lubnganan. Apan mas dako alang kaniya ang pagbanhaw sa iyahang kaugalingon. Kung nabanhaw niya si Lazaro, nabuhi si Lazaro, apan kini namatay usab usa ka adlaw ni ana. Apan si Jesus sa iyang pagkabanhaw, wala na gyud na siya mamatay, nagpabili na siyang buhi hantod karon naglingkod sa tuong kamot sa atong Dios nga amahan. Mao na ang kamatuoran nga siya gayud Dios. Nagingon dinhi sa Juan 2:19, si Jesus mitubag ug mingon kanila, gub-an ninyo kining templo ug patindugo nako kini sulod sa tulo ka adlaw. Usa kini ka pasumbingay, no? Diin ang templo nagtumong siyang lawas. Kay sama nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, ang anak sa tao usab adto sa kiladman sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Mao ni siya ang tulo ka adlaw gikan sa kamatayon, pag-abot sa ikatulo ka adlaw mao iyang pagkabanhaw. Marcos 8:31 nagingon unya misugod siya sa pagtudlo
nga ang anak sa tao kinahanglan magantos sa daghang mga butang ug isalikway siya sa mga pangulo ug mga pangulong pari ug sa mga iskriba ug patyon siya ug tapos tulo ka adlaw mabanhaw siya. Kano sa ama ni gisulti ni Hesus? Gisulti ni niya ngadto sa basahon sa Marcos, matod pa sa basahon ni Marcos sa 8:31. Gisulti kini niya nga siya isalikway sa mga pangulo, pari, iskriba, patyon ug tapos sa katulo ka adlaw siya mabanhaw. So, makita nato mga igsoon nga si Hesus nag-angkon gyud sa otoridad luyo sa iyang pagabanhaw. Siya mismo ang nagbanhaw sa iyang kaugalingon. Juan 10:17 nag-ingon, tungod ini gigugma ako samahan kay ako nagtahan man sa ako ang kinabuhi aron kini makuha nako pag-usab. Tutuki ka ng maong bersikulo. Atong makita dinhi nga wala si Hesus, walay nagpatay ni Hesus kundi iyang gisurrender iyang kinabuhi. Gingon niya dinhi, tungod niini gigugma ako samahan kay ako gitahan man sa akong kinabuhi aron kini makuha nako pag-usab. Sa ato pa siya gyapon ang nagbanhaw. Walay tawo nga magkuha nini gikan kanako, hinuon gitahan nako kini sa kaugalingon nako nga pagbuot. May katungod ako sa pagtahan nini ug may katungod usab ako sa pagkuha nini pag-usab. Kining maong sugo na dawat nako gikan sa ako ang amahan. So makita na to. Usay sayop ta atong mga pagtulunan makaingon ta ang mga Hudiyo mao'y nagpatay ni Hesus kay giduslak ang kilid, gilansang ug gipaantos. Dili kato may hinungdan sa iyang kamatayon tungod kay iyang gitahan ang iyang kaugalingon diha sa kamatayon aron kitang tanan maluwas, aron kita mabalik dito ngadto sa samahan tungod sa kadako sa sala sa kalibutan. Dili na gyud madalag usa ka tawo o ordinaryong tawo nga maoy modupa mo sakripisyo nini. Nakinahanglan kinig usa ka matuod nga Dios o usa ka matuod nga tawo nga maoy mo sakripisyo siyang kinabuhi ngadto sa samahan pinaagis kamatayon dito sa krus tungod og alang kanako ug tungod og alang kaninyo. Ingon ni ana ang gibuhat ni Hesus mga igsoon. Wala lang siya nag-ingon nga iyang pagkabanhaw mahitabo. Si Hesus mismo miingon nga kini mahitabo. Dili siya wala siya miingon nga ang pagkabanhaw mahitabo, no? Mingon din siya mahitabo, pinaagi siyang pagpili ug siyang kaugalingong pagbuot. Dili lang kini panagna nga gihimo ni Hesus apan kini kahibulungan kayo. No? Tan-awon makita sa na sa inyong notes. Kini ang ubang mga panagna, makita nato dinhi. Naa sa ubos nga bahin, makita dinhi. Una ang doon na balit dinhi ang pagbudhi ni Judas. Gisulti usab ni Hesus sa Mateo 26:21 22, gisulti usab ni sa Lucas 22 padayon, no? 47, 48, 22, 47, 48. Mao ni andaghan kay atong makita dinhi mga isuon mo na importante ni nga kining notes nga inyo gigunitan karon inyo nang ma-review inigabot sa inyo. Kay ang gibutang dinhi mao nga ang mga tagna bahin kang Hesus ya naa diha ang mga bersikulo ebidensya sa mga milagro ni Hesus anaa usab dina dili na tanan apan importante kayo nga masayod ta sa uban ebidensya sa mga panagna ni Hesus anaa usab dina inyong makita sa katapusan diha sa ikaduha nga page. So mga 40 ka tuig human kini gisulti ni Hesus mikaylap ang revolusyon sa mga Hudiyo batok sa mga Romano sa Palestina. After 40 years dunay kaguliyang kagubot, no? Hudiyo batok sa mga Romano sa Palestina. Sa AD o Anno Domini 70 after Christ, ang mga sundalong Romano ubos ni Titus mipalibot sa Jerusalem ug miguba sa paril ug sa templo. Nagpabilin kini ubos sa pagmando sa mga Hintil sulod sa 2,000 ka tuig. Ingon ni ana ang pagkagunob sa Jerusalem. Walay pagmando ang mga Hudiyo hangtod miabot ang 1967. Ang tagna literal gayud nga natuman. Natuman kana pinaagi gayud sa pagtagna sa unang tugon ug ang literal nga katumanan ana sa bag-ong tugon. Gihimo kini nga prediksyon ni Hesus mismo siya. Lucas 21:24 nag-ingon sila mga matay sa sulab sa espada ug bihagon sila ngadto sa tanang kanasuran. Ug ang Jerusalem tamakan sa mga Hintil hangtod matuman na ang mga panahon sa mga Hintil. So nakita dinhi nga gisulti kini nga mahitabo gyud ang kagunoban sa Jerusalem. Kining katumanan sa panagna nagsilbi kining ebidensya sa unahan sa pagka-Dios gayon ni Hesus. So diha na niabot pagka 1948 nahimo na silang usa ka nasod ang Israel. So atong balikon atong naisigutan mga igsoon, atong gitan-aw ang kinayahan ni Hesus isip Dios.
Gipakita kini sa iyang kaugalingon nga mga pahayag sa iyang kaugalingon sa gisulti sa uban mahitungod kaniya ug sa mga butang nga iyang gibuhat nga ang Dios lamang ang magbuhat. Mao ni ato ang gihisgutan karon mahitungod gayud kini ni Hesus. Atong makita dinhi nga daghan kayong ebidensya ug mahimo. Ug kini ato sa mga pangutana lang sa atong kaugalingon kinsa si Hesus. Kung dili atong usbon ang pangutana mga igsoon, kinsa si Hesus alang kanimo? Kinsa si Hesus alang kanato? Doon ayo sa kasugilanon mga igsoon. Dili lamang kini sugilanon mo ni nahitabo sa Juan 4 atong mabasa mahitungod sa usa ka tawo. Kinsa naa sa iyang kaugalingon nagatubang niining maong pangutana. Sugilanon kini sa usa ka desperado nga amahan ug usa ka himatyon nga anak. Amahan ug anak hinungdan nga sa kausaban niini. Mituo siya sa gahom ni Hesus, mituo kining tawana, misalig siya sa pulong ni Hesus og pagkabaton ug pagtuo sa persona gayon ni Hesus. So makita nimo ana ang tulo ka espiritu. Siya mituo sa gahom ni Hesus, misalig sa pulong ni Hesus ug mituo sa persona sa pagkatao gayon ni Hesus. No? So mao ni atong makita din ang katong nagsundod nato nga pagtulun-an usa nga kahinungdan sa pag-uswag sa maong pagtuo. Mao ni hinungdan sa pag-uswag sa pagtuo. Doon nagibahin-bahin ka na una nagsugod kini sa pagtuo sa gahom sa Dios. Ang pag-uswag sa atong pagtuo nagsugod kini sa gahom sa Dios. Basahon nato ang Juan 4:46-47. Ningon dinhi. Busa miadto na usab siya didto sa Kana sa Galilea diin gihimo niya ang tubig ngadto sa bino o bino ang tubig. Unya dito sa Capernaum may usa ka pangulo nga ang anak nga lalaki na sakit. Sa 47 nagingon sa iyang pagkadungog nga si Jesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, siya miadto og nagpakiluoy kaniya nga unta iyang atuon ug ayuhon ang anak niya kay kini nag-ungaw sa kamatayon, no? Dinhi ato makita gihulagway ni Juan ang maong tawo nga opisyal sa gobyerno sa panahon ni Herodes. So dako ni siya granggo. So wala ta mahibalo kung unsa ni siya Hudiyo, Hintil ba, apan kini usa ka tawo nga adunahan. Anaa sa gahom, gikahadlukan, impluwensyado o gitahod sa uban. Naana da siya sa paghatag og mando kay dako man siya granggo o pagbuhat niini. Sinaligan siya sa hari og anay dakong otoridad. So dako gini siya otoridad, impluwensya. Gamhanan ibutang nato po nga. Kung gusto siya sa usa ka butang buhaton kini alang kaniya og matuman ang iyahang kabubuton. So walay imposible niya dinis kalibutan. Kung kay siya man mumando, pag ingon niya unsa iyang gusto naa dayon. Siya ang duolon kung adunay problema, mao ni atong timanan. Siya ang duolon kung adunay problema ang mga tao. O kini iyang sulbaron niya. No, bro siya Ginoo. Dili na kana ni mag physical financial ni siya. No? Sumasama siya sa usa ka membro sa kabinete ug sa atong panahon karon. Apan karon anaa siya sa kahimtang nga aduna siya problema nga dili niya masulbad. Mao bitay na kapait nato no. Kanang naa na ka diha sa anang posisyon. Nga na sa imong buluhaton nga ikaw ang mutabang apan sa pag-abot nga ikaw nay problema. Wa nay mutabang. Ma-experience siguro na ninyo, na-experience na nato no. Nga kita mutabang apan sa panahon nga kita mahangyo nagtabang, wala nay mutabang nato. Tungod kay nagsalig man kita sa tabang sa katawhan, kung magsalig ka sa tabang sa Dios, dili gyud mo baliban nimo, di ka pagabiyaan, di ka pasagdan. Mao na ang promise sa Ginoo sa ato. Pankaron anaa siya sa kahimtang nga doon na siya problema og dili gayud niya masulbad. Mao ni problema karon sa usa ka tawo nga naa na niya tanan dinis kalibutan. Isang kamando naa dayon. Pero niabot ang problema nga dili gayud niya masulbad. Ang anak niya nga lalaki himalatsyon. Mao ni ang problema nga iyang gitubang himalatsyon ang anak. Siguro nakig-alayo na siya sa mga mananambal, sa mga doktor, ug napalgan nga wala gyud napalgan nga tambal sa iyang batan-on nga anak nga lalaki. Iyang buhaton ang tanan, iyang impluwensya, bahandi, otoridad, aron man gyud maayo ang iyang anak apan kawang ang tanan kay wala gayud maayo ang iyang anak. Siguro kining tawhanan nakadungog na ni siya sa nahibalo mahitungod ni Hesus nga mananambal ug nahimo og milagro sa Capernaum. Ang problema nakabalita siya ni Hesus, apan ang problema ani kay si Jesus dito sa Kana sa Galilea ug ang halangdong tawo ana sa Capernaum sa kalayo no. Murag mo distansya ni sila og mga 32 ka kilometros ang ilang gilayon. Og bana-bana pa sa usa ka magtutudlo ningon siya nga makuha kini og usa ka adlaw nga lakaw. Kung ikaw maglakaw, usa ka adlaw so 24 oras.
ang iyang anak kahimatyon. Himalatyon ang iyang anak mo na nga pag bana-bana na nga kini usa ka adlaw gining akong biyahe. So makita nato nga wala gini usiki ang panahon. Igo na yang nasayran mahitungod ni Hesus aron makahibalo siya nga si Hesus makaayo sa iyang anak. Mao ni naka-drive niya, mao ni naka-motivate niya nga kinahanglan mo adto ko bisag asa pa na si Hesus karon. Mao nga gisugdan niya ang punto sa pagtuo nining tawhana, usa ka pagtuo sa gahom ni Hesus. Mao ni iyang unag yung gituhuan, ang gahom ni Hesus. May imagine na nato no, nga sa pagbiya niya sa ilang balay, pagkakita niya si anak kay Matyon, layo kay kong biyahe. Kay Matyon na akong anak. So siguro mihalok na siya siyang anak niya. Mihatag siya og saad sa iyang asawa nga akong dadon si Hesus dinhi sa Capernaum. Dito na to malagway ang kaguol o kabalaka sa usa ka amahan nga wala na niya panumbalinga ang iyang kinahanglanon sa iyang panaw ug ang kakayaw niini batok sa mga tulisan sa dalan. Maabtan pa siya og gabii sa iyang panaw unang moabot sa kana. Walay luna sa iyang hunahuna nga mopahulay sa kagabion tungod sa iyang kahingawa sa iyang anak. Mao ni ang kahimtang sa usa ka amahan nga nakakita si anak ni Himalatyon nga nagtuo gayud siya sa gahom ni Hesus nga mao'y makaayo sa iyang anak. Mao ni siya mipanaw ni siya. Wala na niya tanaw, wala na siya mingon ang dami kog pagkaon, ang dami ko ang iya na siguro mga sulugoon. Wala na siya maghuna-huna nga daghang ambos nitong panahon na mga igsuon puro daghan king tulisan sa karsada. Agiana na. Puwa na niya mahuna-huna tungod kay iyang ginuna. Muadto siya ngadto ni Hesus kay iyang dadon sa Capernaum aron tambalan ang iyang anak. Siguro pagkahuman niya og lakaw. Abot na siya sa kana kapoy na siguro kaayod. Una ala nang maglakaw ka 24 oras. Siguro sa iyang biyahe wala sig di na siya ganahan mo kaon, di siya ganahan mo istorya, nagsige lang sige sunod ang iyang mga sulugoon o lipon no, mga kaubanan. So lagmit gikapoy siya o gisultian niya si Hesus. Nagpakiluoy siya ni Hesus nga moadto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga hapit na mamatay. So napa siya kusog pag-atubang. Iyang gisultihan si Hesus nga nagpakiluoy siya ni Hesus nga moadto sa Capernaum sa ilang lugar aron ayuhon ang iyang anak nga hapit na mamatay. Pagsulti niya ni Hesus mga igsoon, wala siya mingon nga ako dito dako kog ranggo, ako daghang kog bahandi, adunahan ko, kumplito ko. Wala siya musaan mohatag si pinansyal nga tabang o kontribusyon sa kausa ni Hesus. Wala gayud siya gisulti nga mga pangalan nga iyang dadon haron motuo si Hesus ug ang iyang hangyo yano ra kay direkta kayo og gitubag kini ni Hesus ug usa ka pangutana. Nasayod mo unsay gitubag ni Hesus atong tan-awon sa bersikulo 48 sa Juan 4. Sa iyang pagpakiluoy, sa iyang panghangyo ni Hesus nga mukuyog kaniya, mao ni ang gitubag ni Hesus. Juan 4:48 nag-ingon. Og si Hesus mingon kaniya, kung dili kamo makakita og mga ilhanan og mga katingalahan, dili kamo mutuo. Kisa may mag-expect anang tubag. Lahi kaayo ang tubag niya kay kining tawo nagikan pa sa layong dapit niya nihangyo niya nga mukuyog kay adad ones ilaharo ayo ang anak. So kung atong tan-aw ang dagan sa sugilan nun magdahom ta nga diyang mihangyo kining usa ka halangdon nga tawo ni Hesus, nagtuo gyud ta nga mangutana si Hesus mahitungod sa kondisyon sa anak o bata apan lahi ang iyang tubag. Nya nagdala pag ginig pagbadlong, girebuke. Ngano man? Atong tan-awon. Una, si Hesus dili na kinahanglan mangutana sa sitwasyon sa bata kay nasayod na siyang daan sa mga panghitabo isip usa ka Dios. Mao ginay tinuod. Ang ikaduha, nakita niya ang isyu nga kining mga pagtuo nagdemand og magdepende sa usa ka milagro. Nakita niya ang pagtuo sa katawhan nga dili gid mahitabo kun walay makita nga milagro. Gusto sila makita nila nga to see is to believe. Mao nang nasubo kay si Hesus. Ang ikatulo nasubo siya sa usa ka pagtuo nga nagkinahanglan og ebidensya. Mao na kinahanglan nga makita nako tinud-anay kang Dios. Pagtuo nga naay kondisyon, mao kini gitawag nato og conditional faith. Naay kondisyon, motuo ko nimo pero pakitaas ako. Mao na siya, mao na nga gitubag ni Hesus pinagig pagbadlong ang paghangyo niya nga mukuyog ngadto sa Capernaum aron maayo ang anak. Kun atong tan-awon ang maong bersikulo ang pagtubag ni Hesus dili kini alang sa maong tawo lamang. Ngano man? Atong subayon. Tungod kay kini plural, dili singular, no? Atong basahon pagbalik ang bersikulo 48 sa Juan, nag-ingon dinhi, 4 Juan 48. Og si Hesus miingon kaniya, singular.
kundili kamo plural. Makakita og mga ilhanan og mga katingalahan, dili kamo mutuo. Kisay nakikistorya ni Jesus ang maong tao, ang opisyal sa gobyerno. Siya nakikistorya apan giunsay niya pagtubag, gingon niya og si Jesus mingon kaniya, kundili kamo makakita og mga ilhanan og mga katingalahan, dili kamo mutuo. Nganong giana man pagtubag ni Jesus? Kung atong hinunuman, kining mga tao usa ka adunahan, usa ka impluwensyado, ilado, gamanan, may otoridad gayud, isip dako ug ranggo mataglakaw nini, doon na mga tao mukuyog niya. O kaha, doon na siya mga escort, bodyguard, sulugoon, uban pa. O sila nag-uban, o anaa kanunay, sikliran ni maong tao. Posible usab, nga kining maong opisyal, o ginilang tao, miyanha, kuyog siyang entourage. Panon. No? O sila nasayod ang mga tao sa palibot, nga muanha siya sa kana. Magisgot ang mga tao sa kana. O nasayod ang mga tao nga muanha sa kana, rumahangyo kay Jesus nga ayuhon ang iwat nyo niyang anak. Atong hinumduman nga ang kana, kining kana mga igsoon mao ni ang giunang milagro nga gihimo ni Jesus sa paghimo sa tubig ngadto sa bino. Mao ni natala diha sa Biblia nga una nga milagro nga gihimo ni Jesus. Diin mo kini ang daghan siguro ang mga tao nga wala makasaksi sa maong milagro dito sa Kana. Daghan mga wa makakita mao nga ang pagkahibalo nila sa tuyo sa maong opisyal sa Capernaum tungod kay napakya sila sa pagsaksi sa unang milagro ni Jesus sa paghimo sa tubig ngadto sa bino. Mao nga mihugop sila dito kay dili na nila sipyaton ang pagsaksi sa pagpamuhat ni Jesus o paghimo og milagro sa ikaduhang higayon. So ug imong ma-picture, pag-abot niya dito sa Capernaum, daghan ang mga tao kay nadungog naman nila nga kining tawhan na dako ni granggo inila dato adunahan nga muyan dinhi tungod kay niila sa gahom ni Jesus kay iyang patambalan ang iyang anak. So nasud silang hunona nagbaghimo na sad og milagro si Jesus, magpamuhat na sad siya milagro nga wala ta makakita, wala ta makasinati tungod kay wala ta makakita sa unang milagro paghimo sa tubig ngadto sa bino. So tan-aw nimo dili lang day mga tao nga kuyog ni aning maong opisyal, no? Gawa sa iyang entourage ang taga-kana sa dangadto kay musaksi. Mo na mahibulong tagyon sa pagtubag ni Jesus. Mo na pagtubag ni Jesus may kaubang pagbadlong. Dili lang sa maong opisyal kundi kanilang tanan nga anaa sa palibot. So dili to intensyon ni Jesus nga gibadlong ang opisyal o gitubag ang mga opisyal, dili lang to iyang kaugalingon kundi para sa tanan nga anaa sa palibot. Girebuke. Dili mo kakita og milagro, dili mo mutuo. Mao to mga tao tinuod man kay sila gusto ni hugop man sila kay wa mi kakita primero kinahanglan makakita di na to ni sipyaton kay basig go na ilain tang makitaan. So mao na ilang giapas ang milagro. So usahay gamiton sa Dios ang crisis sa atong kinabuhi. Inumdumin ninyo. Gamiton usahay sa Dios ang crisis sa atong kinabuhi aron kita mangita kaniya, di ba? Mangita ta kaniya sa panahon sa kalisod kay una ta sa mugaway karuhay makalimutan nga kining tanan nga atong nadawat ug anaa karon gikan sa Dios. Sama ni ning tao, adunahan tanan na niya. Ug wala pa masakit ang iyang anak. Moadto ka siya ni Jesus. Bisan pag nasayod siya si Jesus gamhanan naghimog milagro, nga wala may hitabo siyang kinabuhi. Di gina siya moadto ni Jesus. Pangihimo sa Dios ang maong crisis aron siya mangita niya. Gihimo ni Kristo ang maong paghitabo aron moduol siya niya, no? Dili kita moampo ang dili mo abot ang crisis ato ang kinabuhi, di ba? Tinuod na. Ug di gani lisod, lang isigulaki lang ta pirmi. Ang crisis atong kinabuhi mao ang gigamit sa Dios sa pagtawag kanato. Inumdumin ninyo, ayaw mo pag-ingon nga gidaog-daog mo sa Dios kay ang Dios dili kay bawo mo daog-daog kita pay mo daog-daog niya. No, ang crisis atong kinabuhi mao na ang pagtawag niya kanato. Gihimo nato nga sama siya, usay gihimo nato ang Dios. Si Jesus mismo nga murag Aladdin. Katong kakuan mo ng Aladdin kana naa sa lampara, no? Nga og atong ginanglanon atong kwaon niya, nus dayon ang tagaik ug mauni mao na, no? Nus dayon pag hatag na, yahay na tanan, balik na po dito, balik sa shield. Unya na lang ka diha lang ka wa pa ko ginahanglan nimo. Murag giana nato pagtultan ang Dios. Mao na lisod kay mga igsoon. Kun atong tan-aw nini, sama sa doon mga panghitabo pareha nang nay traffic ba? Una may traffic. Unsa kay nitabo sa pag-abot dito na ada aksidente. Yung sa may atong buhaton. Aw makigmaritis din ta. Susa man dia kisa man dia, no. Mao na ingon aning mga tao. Nga gusto sila makakita gid unsay mga panghitabo kay una pa sila motuo.
Mao na sila hinuon, mao makahinungdan ng makalangan hinuon sa uban ng mga kalihukan sa tao. So dinhi sa laing bahin no, atong tanawon. Tingali na matikdan ni Jesus nga kondisyonal ang pagtuo sa maong tao, nga nasiyang kasing-kasing sa maong opisyal. Tungod kay ang paghangyo niya ni Jesus daw adunay pagmando. Nakita niya gyud sa pagmando kini ang buhaton sa pag-ingon niya, kuyo ka nako. Kuyo ka nako ngadto sa Kapernaum. Kambali akong anak. Dili ba? Satol kayo, pero nagdaog pagmando. Mao na siya nga manakita din ni Jesus na kondisyonal gayud ang pagtuo sa usa ka tawo. Niadtong tawhana mismo. Kay nagsugod pa man, hangyo niya Jesus nga adunay pagmando nga kini buhaton. Nakalimot siya nga naghangyo siya sa tag-iya sa universo. Tag-iya sa tanang butang. Busa ang pagtubag ni Jesus may kaubang pagbadlong. Usa to sa hinungdan. Dili lang kay ana mga katawhan sa palibot nga dili mo tuo ug walay makita. Apan gibadlong usab pinagi sa pagbadlong nini kay sa iyang pagtan-aw nga nagsugo lang siya ni Jesus nga padtuos sa Kapernaum aron maayo ang iyang anak. Dili man question nga mituo siya nga gamahanan si Jesus apan giunsa niya pagsulti, giunsa niya pag mura siya nagsugo og iyang ulipon kay mao may iyang naandan, no? Wala kita masayod giunsa sa pagdawat sa mga opisyal ang pulong ni Jesus. Sa sugilanon wala man sa isulti. Nakasabot ba siya? Nakuha ba ka niya ang punto? O nakabatyag ba ka siya sa maong pagbadlong? Wa sa takibaw basig nilabay ra to siya unahuna to katong rebuke nga tubag ni Jesus. Sa bersikulo 49 nakita nato nga nagpadayon siya sa paghangyo ni Jesus, di ba? Pagbadlong ni Jesus, pagtubag niya pinagis pagbadlong, makita nato sa bersikulo 49 nag-ingon dinhi, ang pangulo o ang maong tawo miingon kaniya, Ginoo adtuay in taon ang akong anak sa dili pa siya mamatay. So walay ang pagbadlong ni Jesus sa una niya nga pangutana, tubag ni Jesus, so baliwala ra niya, nagpadayon siya. Kita nakasabot usab sa iyang kahimtang doon kay ang iyang anak kahimatyon. Layo na kayo iyang panaw, unya magsige pa siya istorya. Mao to gidritso na lang niya. Mao na nakakita sa Jesus nga nituo man tuon ning tawhana apan kondisyonal na iyang pagtuo, no? So ang ikaduha niini gipadayag kini ang kaugalingon isip pagtuo sa saan. So una nituo siya sa gahom ni Jesus. Ang ikaduha nituo na usab siya sa gahom sa saad sa Dios. Juan 4:50 nag-ingon. Si Jesus mingon kaniya, lakaw, ang imong anak mabuhi. Sumo na gitubag. Lakaw, o ang imong anak mabuhi. Giingon dinhi ang tao mituo sa pulong nga gisulti ni Jesus ug milakaw siya. Giingon dinhi nga mituo siya ug milakaw siya apan pag siguro pag nahiugnok siya kadiyot pag ingon niya lakaw kay ang imong anak maayo. Siguro hindi diretso siya lakaw pero pag abot sa unahan ingon siya time para murag nakalitan lang ko ato da. Tinud-an na ito. Klarohon na to. Si usbar ko to yung gisulti. Jesus, anak. Mga nga sa dugay niyang hangyo sa iyang gihimo nga pagbiyahe, sa iyang nakita nga kahimatyo ng iyang anak, gamay na lang ang kuwang gayon nga mamatay ang iyang anak. Unya pagtubag nga gingon siya ang iyang nisad siya ang asawa nga dadon si Jesus, iyang gihagkan ning anak kay iyang gatuog siya madala niya si Jesus ngadto sa Kapernaum apan unsay gitubag ni Jesus, lakaw ang imong anak mabuhi. Oh, kita kuno naa sa lugar ana niya unsa man kay atong buhaton, no? Atong makita ang katahom niini, makita nato dili gayon mo talikod si Jesus sa tawo nga nangita kaniya. Bisan dili hingpit ang atong pagtuo yang pagtuo, atong makita dinhi nga usa ka maluluyong manluluwa si Jesus. Wala niya sawaya ang katong maong tawo, wala si Jesus magsaway sa o magsermon ni atong tawo, wala niya sermon ni. Walay 5 minutes nga sermon. Iyang gisultihan diretso. Lakaw, pero di lalim. Ingon ka lakaw pauli kay imong anak maayo na. Di ba? Makaingon jud ka nga ang imong pagtuo, di ba makita nato dinhi nga iyang pagtuo mo gisukod. Ingon siya dinhi, lakaw dito og pauli. So mao ni panahon na. Nga makita nato nga ang tao aduna gayoy pagpili. Gitagaan siya choice. Mupauli ka o magpabilin. So ang iyang gihunan nga kung mupauli siya unya makadungog siya nga migrabe ang iyang anak. Ingon siya,
Napa siya sa kalsada, ningon na grabe na iyang anak. Mingon siya, balik siya ngadto sa kuan kana. Pagbalik niya, wala si Jesus, larga na. So grabe na, komplikado na kaayo ang tanan. So mo ni nakita diyan dinhi nga kinahanglan mo pili gyud siya. Pabilin ba siya o mopauli? O mao ni nga ang iyang gitanaw kung pagbalik niya wala na si Jesus kay tuwa na sa laing lugar. So kinahanglan gyud siya mohimo og desisyon alang sa iyang kaayuhan. Nagsugod siya og lakaw kay nakita niya nga wala gyud siya mahimo, kinahanglan motuo kay si Jesus. So sa iyang paglakaw diha sa pagtuo sa gisulti ni Jesus. Mulakaw gayud siya. Mao ni gingon sa Juan 4:50, si Jesus mingon kaniya, lakaw ang imong anak mabuhi. Ug ang tawo mituo sa pulong nga gisulti ni Jesus. Ug milakaw siya. Bisan pa kita siguro matong na to dili kalikayan magduda ta. Sa galakaw ta anak, tuo na ko anak. Nagsikag istorya sa imong galingon sakto kani akong gihimo no. Sa wakat ni. Ubalik ko, muditso ko. Di ba? Mag-istorya kasi mo kagalingon. Makaton ka unsa mo pag-istorya imong kagalingon. Ani, no? So, daghan usab ni sa atong iglesia sa mga hitabong asama ni ini, no? Kaning nahitabo ni mga tao. Usahay mutuo ta, usahay dili, usahay mangita tag ebidensya. Ang makita ning tanahana wala siya nangayo og timailhan. Paglakaw niya wala siya moingon nga unsa may akong assurance, unsa may akong timailhan, unsa may ako ang garantiya nga maayo ang akong anak. Wala. Pamipadayon siya siyang lakaw nga gisaligan mo lamang ang pulong ni Jesus. Mao nang gihatag ng lagway sa mga opisyal sa atong kinabuhing Kristohanon. Susama sa ato usa kini kapanaw diha sa pagtuo. Maglakaw kita pinaagi sa pagtuo dili sa ato ang makita. We have to walk sa ato ang pagtuo dili kun unsa ang ato ang nakita. Musalig kita sa pulong sa Dios. Dinhi ato makita ang stage laing stage iyang pagtuo, dinhi makita nga mitubo ang iyang pagtuo. Mituo siya sa gahom ni Jesus pag-ayo o karon mituo siya sa pulong ni Jesus. Mituo siya sa aduna siya pagtuo nga mitubo nya, mituo siya sa gahom ni Jesus, mituo siya karon sa pulong mismo ni Jesus. So dinhi makita nato sa katulog gikumpirma ang ilang kaugalingon isip pagtuo sa persona ni Jesus. Ing i-confirm siya ang kaugalingon nga siya nituo. Dili lang sa pulong nga gisulti ni Jesus, kundi mismo ang nagsulti sa pulong mao iyang gituhuan nga tinud-anay ug matinud-anon gayud sa iyang saad, sa iyang gipamulong. Pauli na mabuhi ang imong anak. Mao ni iyang gigunitan, mao ni naghatag niya kusog, mao ni naghatag niya paglaom, ang iyang desire nga maayo ang iyang anak, mo ang nagpadasig kaniya mo ang pulong sa Dios. Sa pagpauli sa mahandaghan kayo ang mga posibilidad nga magduwa sa iyong nauna nga iyang i-consider. Ug sama ka nato mao gyapon na mahitabo. Juan 4:51, 52 nagingon dinhi, ug sa naglugsong na pasiya sa dalan ang iyang mga ulipon misugat kining nagingon nga ang iyang anak buhi. Busa siya nangutana kanila kung kanusa siya nagsugod pagkaayo ug siya mingon kanila kagahapon sa unang takna sa hapon. So alauna na siya nahuwasan sa hilanat. So tanaw na to ang side sa ulipon. So wala pa mo uli ang agalon. Ang kahimtang sa mga ulipon sa mga tao ilang nakita nga grabe ang anak. Wala pa ni siya makauli, wala pa maayo. Ilang agalon misaka ang hilanat ug delikado ang kahimtang. Kung walay mahitabo, mamatay ang bata. Kay nagdahom gid sila nga mulampos ba ang amahan. Nakita nila ang paglakaw silang agalon aron kuhaon si Jesus ug dadon ngadto sa Capernaum. Mao na ang sa side sa mga nakita sa mga ulipon. Grabe ang kondisyon sa bata, halos mawad na sila og paglaom nga kini mabuhi pa. Mao na ilang nakita. Dili sila ganahan magunhuna nga inigbalik silang agalon patay na ang bata. Mao na ilang gikagulan ug kalit nga nawala ang hilanat sa bata. Mao na guol na kay sila na problema na sila naguol sila sa kahimtang sa bata. Pero sa ilang paghunaw na ni kalit kawala ang hilanat sa bata ug naayo ug dali nahitabo ang kaayuhan. Kanang pag-ingon din nga nawala ang hilanat, wala na siya mag-ingon nga naginay-hinay nga ang atong temperature sa atong hilanat gikas 90 ni 80 ni 70 then nagka-minus. Dili. Ang buot gipasabot dinhi nga mihawa nawala ang hilanat. Nawala gyud totally ana gyud nga punto nawala ang hilanat sa bata ug nahitabo ang kaayuhan. So nakita nila nga wala ni kuya ang bata, wala sila masayop. Ngano unsay wala sila masayod kun unsay hinungdan. Ug dili sila gusto nga magol ug magantos ang ilang galon mao nga sa ilang pagka-excited ni dagan sila gisugat nila ang ilang galon, ilang gitagbo nila ilang galon og gisultian sa nahitabo.
Dinhi na to mahulagway ang hitsura sa iyang agalon. Siguro grabe naman kasubo niya. Gitan-aw niya ang mga panghitabo, gitag siya naghanay-hanay o siya nangahitabo. Nakahinumdum siya sa pulong mismo ni Jesus. Nagsulti ba si Jesus isip propeta o naglong distance healing ang nahimo mo ni Jesus ang utok, naglong distance healing siguro ni, no? Aron pagsuta nangutana gyud ang unsang orasa na wagtang sa ang hilanat sa bata. Ang ilang agalon nangutana og sila mitubag alauna ang takna. Makita nato sa Juan 4:53 kung unsa kamaayo ang Ginoo. Ug ang amahan nahitabo ang amahan nahibalo nga mao kadto ang takna sa pag-ingon ni Hesus kaniya, ang imong anak mabuhi. Alauna to nahitabo ang pagsulti nini ug mituo siya ug ang iyang tibuok nga panimalay. Kini maong ikaduhang ilhanan nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-abot dito sa Galilea gikan sa Judea. So dili lang ang amahan nakabaton og pagtuo kundi ningon dinhi ug mituo siya ug ang iyang tibuok panimalay. Apil ang tibuok panimalay. Ug moingon ka panahon dito sa unang moingon ka tibuok panimalay, apil ka nang imong mga ulipon kung kinsa nang naa din sa imong ginsakupan. Mao nay sakop sa imong panimalay. Dili lang asawa, anak, igsuon uban pa. Ang anaa sa imong panimalay mituo sa dihang mituo usab ang ihang agalon. Ug kini milagro nga gikan sa Dios pinaagi lamang sa pulong. Niingon si Juan sa bersikulo 50 nga ang tao mituo sa pulong nga gisulti ni Hesus. Mao kini ang bersikulo nga opisyal mituo sa gipamulong ni Hesus. Kaysa pagpangutana pa niya sa paghangyo niya ni Hesus, daghan kayong pagduha-duha siyang nahuna, daghan kay siyang pagduda nga mutuo ba sugot ba ka si Hesus, ayuhon ba kayang anak apan dinhi mao kini nga bersikulo nga nakita nato nga ang opisyal mituo na gayud sige pamulong ni Hesus. Apan kun atong tan-awon sa bersikulo 53. Gingon din si 53, mas langom ug klaro nga pagtuo ang pagtuo diha sa pagkatao ni Hesus. Akong balikon pagbasa ang 53 nagingon, ug ang mahan nahibalo nga mao kadto ang takna sa pag-ingon ni Hesus kaniya. Ang imong anak mabuhi. Og mituo siya ug ang iyang tibuok nga panimalay. So doon na siya kanang hugna ang iyang pagtuo. Mituo siya sa gahom, mituo siya sa milagro, o karon mituo na gyud siya sa dunay gahom, mituo pa gyud siya sa naghimo sa milagro ug walain ang persona ni Ginoong Hesukristo. No? Mituo siya sa gahom ni Hesus, mao nga niadto siya sa Kana. Una, nituo siya sa gahom dayo kayo 32 kilometros galakaw o unsa pa usa ka adlaw, nituo siya kay Hesus gamahanan makayo siyang anak niadto siya sa Kana. Mituo siya sa otoridad sa saan ni Hesus, bisan pa wala mauban si Hesus sa iyang pagpauli sa Kapernaum. Siya ramang usa. Apan karon iya nasaksihan ang gibuhat ni Hesus ug ang pagpalambo siyang pagtuo. Dinha siya misalig ug nagpuyo nini ug dili lamang siya ang mituo, apil pagayud ang iyang pamilya ug ginsakpan siyang mga sa iyang balay sa iyang mga ginsakupan nga nakabaton niini maong pagtuo sa pagkatao ni Hesus. Dili lang sa iyang gahom, dili lang sa iyang milagro. Apan dinhi nato makita nga ang iya naging ang pagtuo niya mitubo, milambo nga mituo na gyud siya. Dili sa mga butang nga gipakita ni Hesus ang gibuhat ni Hesus kundi mituo siya sa tao mismo si Ginoong Hesus. Mao nga kita karon mga igsuon. Dili ginato kalikayan nga aduna tay mga sitwasyon nga sama niini. Nasayod kita sa Hesus Dios. Nasayod kita nga siya nagpakamatay alang ka nato, nagpalansang sa krus aron kita maluwas, mabalik kita ngadto sa amahan. Apan hinumdumi ninyo nga aduna gihigayon nga maluya mo sa inyong pagtuo. Nagihigayon nga inigabot sa panahon makalimot kamo nga si Ginoong Hesus Dios. Inyong gigunitan ang iyang pulong apan dili pagayud kiniigo ngano man tungod kay diha lang kamo sa pulong nagunit. Wala kamo mugunit sa nagdala sa pulong. Kay niingon diha sa 1:1 atong gibasa sa sugod natong pagbasa nga sa wala pa ang kalibutan diha na ang pulong ug ang pulong naguban sa Dios ug ang pulong mismo Dios. So atong ma-apply sa atong kinabuhi, inumduming atong kinabuhi usa kini ka journey. Mao ni ato ang panaw sa atong kinabuhi kung asa ta dada sa Dios. Ang ato lang buhaton. Musunod kita niya. Musunod kita niya kung unsay iyahang gustong mahitabo tungod kay siya mas labaw na sayod sa atong kahimtang. Mao ni lesson nga atong makutlo dinhi pinaagi nining maong tawo nga adunahan anan niyang tanan apan iyang gituhuan ang gahom ni Hesus
Nagduda lang gihapon iyang gituoan ang milagro ni Jesus. Nagduda lang gihapon sa diyang gihimo na ni Jesus ang iyahang pagka-Dios. Diha na siya mitoo sa pagkatao gayud ni Jesus. Hinaot po nga makakutlo tag pagtulunan ni mga igsuon nga luyo sa atong kahuyang sa atong pagtuo, walay laing mulig-on ni ana, dili lamang ang pulong ni Jesus apan importante na, dili lamang ang iyang milagro gihimo sa atong kinabuhi, importante na apan hinumdumi ninyo nga siya mismo mo'y mulig-on kanato. Sa panahon nga kita ana sa kalisod, ana sa kakuyaw, ana sa mga pagsulay, ayaw ninyong tuguti mga igsuon nga kamo ang mugunit. Siya ang mugunit. Amen? Maambot ta. Salamat amahan, Dios. Nining pagtulon aning mong gihatag kanamo ning kapunon. Salamat sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan, O Dios. Lord, salamat Ginoo Lord God nga ikaw naghatag kanamo og dakong paglaom Ginoo Lord God pinaagi sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesus. Lord, tan-awa mo tag-usa nga kasing-kasing Ginoo God. Tuguti kami amahan nga ang tanan namong mga pagtulunan nga mo nakutlo karong kapunon Ginoo magpabilin sa among kinabuhi O Dios. Nga amo kining magamit Ginoo sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi diha kanimo sa among paglakaw diha kanimo. Ug tuguti amahan nga dili mo kami pagabiyaan ug dili mo kami pasagdan bisan pa moabot ang katapusan sa among kinabuhi. Among gisalig kanimo ang tanan Ginoo Dios tungod kay ikaw ang Dios nga labing masaligan ug ikaw ang Dios nga labing gamhanan mahigugmaon. Apart from you Lord, wa mi mahimo. Busan ning kapunon Lord, among isalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.